day kay mo ambak ug ambak na. Adto na dito pika si butang yag. Ito tao mo rin. Ya, di ana sunason kay pambailo na. Nason. Oh, ito pero. Pisay paturan. Ame bakong bunuan na. Tabon. At taobon diretso na nay. Pagkaton dito mo taobon mo ilistanan. Oh. Ay griwag mo lang ito. Sobre to. Alam, pisi ko na nila. Pisi na nila. Dalay mo kay wala pisay dire. Dire na pitagbong na bunuan dire. Dari na pitagbong. Kay makuha na nag. Ano suno sa siya oh. Kol. Kita man ang suno na pod. Okay. Oh. Ano mong gitaon nga bag-o nga bunuan mga ka-proud mga nagat. Mga boys and girls. Usbon ang duha hol. Ha? Usbonon ang duha. Ah, bunon. Okay, asota. Asota na boy. Oh. Ay pinarito dito nga pagwa rin pinarito. Naray. Gamay ni ato holo. Oh, gamay ni ato yo. Gamay to. Lagi puruhan nga mo daw ko ba? Man. Yung ko pitapatan. Gamay. Ubi kay ngong kalikog lima to. Be. La pwede kan ka. Patra. Ay na to. Nilam tuwa men ko lo. Daog ro. Nandito to. Daog ro